Uy, pre, may kinakit-anti ka, pre. Kabantay ka sa kong anak, pre. Ngayon, kay magsigo ba bantay na yung anak? Anong ngayon kang utanan ako? Ako na magbantay na yung anak. Bantayin na yung anak, ko pang utanan. Kung asa na paingon yung anak. Di man gud, pre, kay dadto man gud kagikan no niya. Dadto man gud siya sa ubos gikan niya. Ganiha naman gud tong nawala. Ano, kumati ko sa ubos, bantay ko na yung anak. Ang lawig ko, baka dito. Ako pagitaan na yung anak, bantayin na yung anak. Di man gud, pre, kay nangutana ra man gud, pre, no. Utanan. Oh, di kayo mo, lakaw ko. Ay, time sa, pre. Unsa din na imong gigunitan, pre? Unsa man? Kanay mong pikas kamot ba? Unsa din na? Kailan eh? Di, unsa galinan no? Nungutana gay ko nimo, unsa din na? Lisod pog lubi ni day. Mahalo ni nga prutas day, wa ka kaila. Dragon fruit ni day, wa ka kaila ani day. Unsa na? Dragon fruit. Ay, dragon fruit. Nakoy tinanom dito day. Amo din ang dadto kagikan. Isang hektarya dito. Ay, panghatag niyan diyan na, pre. Ang hatag, di mo kabalo mananom day, pananom mo. Anya nga nung isa ka hektarya, pre, anya nga nung isa naman na imong dala. Ay magbuotig isaydan una ko. Kurang tilawan og lami ba? Kung magdala ko daghan. Di ka mangayo dayon ron? Anong tana ragi ko no? Ay, pag ni anak, pre. Ay, panghatag niya anak, pre. Panghatag. Patilawa po ko, pre. Pananom mo day. Di mo sigling kod. Sige ra gatupong lang tuhod di mo day. Alain na po ni mo, pre. Uy, unsa po'y lasa anak, pre? Gidi ka katilaw day no? Delicious kay ni day. Dili kami og parat lami kay ni day. Daghang benefits mo kuha ni day. Tambal ni sa yumaw og arthritis day. Ano ka kailani? Igno gidi ka day. Delicious kay ni day. Ay si katawa dia day. Daghan benepisyo sa lawas day. Ayong palabi day. Pakatawa lang kagalapan ng ilong nimo. Nagtanong pa ka dito. Ninyo, makita ang ulay gibit-bit, may ngutana dayon. Patilawa niya ko, pre. Oo, nana. Gusto ka mo tilaw, pagunahon ti ka dito. Para makatilaw ka. Ah, maayo din nga prutas, pre. Umayo ni day. Ha? Mao din nga prutas nga ginapangita sa mga katawhan, pre, no? Ambot lang ni mo day, ikaw rin sayo na day, kiwag ko kayo na day. Sige, ato ng tilawan, pre. Kahilas ni mo. Ikaw gatanom dili, ako man. Ako una mo tilaw. Apilmiro pa din ang bunga di ay. Oh, pulmiro pa ni mo isa ra kuha nako. Nya nga nang taguan na nimo, nakita na ako na. Kabalo ko nimong kamot day. Yung dayon din nagdakop. Ay, pagingana, pre. Ay, unsa man taon ka. Ana ba? Ay, Ana ko na imuhang ay, katawa. ay, pagingana, pre. Tilaw ra ko anak, pre, ha? Unsa man, pre, mo uli na ka, pre? Ay, sa pre kay ako na lang na, pre, pagkuha na lagi isa dito, pre. Pagtanom lagi mo para makakaon mo yung fruit dragon lami kayo ni. Ayo mong siglingkod. Tamni na inyong basakan ng fruit dragon. Unsa man ka? Sige tawa ka galapad na lang naong nimo day. Sige na katawa. Lapay tuhod nimo basta ituma kayo. Nagtanong pa ka dito. Muslim pa ka day. Sige ka katang-atang na kung maagi ko mangutana pa kasi mong anak. Ano ako ay mo baka bantayan na imong anak? Ay, ya nang naong nimong bayhana ka. Wa pagi ko katilaw, ikaw na unang tilaw. Pre! Hala,